Patay ang usa ka senior citizen human madatugan sa mga karga sa gisakyang dump truck diyang natumba kini sa kalsada sa Pagadian City. Patay ang 64 anyos nga lalaki kinsa nakisakay lang sa likod sa maong truck. Kini human nadatugan sa mga kargang materyales sa paghimo og gambalay diyang natumba ang gisakyang truck sa National Highway sa Purok Santol, Barangay Lower, Sibatang, Pagadian City pasado alas 4 Miyerkules sa hapon. Sa investigasyon sa kapulisan, gikan sa city proper ang dump truck ug padulong sa Barangay Diborok diyang misulay og balin ang truck sa sementadong lane sa kalsada. Apan, tungod kay nakaalsa ang maong sementadong lane, nawad-an og balanse ang truck ug natumba. Didto na nadatugan ang biktima sa mga steel bar, atop og semento nga karga sa truck nga miresulta sa hinanali niining kamatayon. Giabaga na sa tag-iya sa truck ang galastuhon sa pagpalubong sa biktima. Wala na sad mipasaka og kaso ang pamilya sa driver, batok sa driver og tag-iya sa sakyanan.